Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sabihin yung alagas kangin Happy New Year. Belated Happy New Year. Kaya niya kayo nakaroon sa mga record mga gala, no? Uwahay naman kita pag-inta na ng bagong tuig. Year of the Wood Dragon. Ano na may wood, no? Sa ito pa na kahoy pa na dragon, no? Basta Year of the Dragon karoon mga gala. Okay. Thank you kayo. Asap kita, always say a prayer mo na importante. Pasalamat kita sa labang magagawam. Nga kita kaan kita grasya, matag adlaw. Ang paghatag niya kanato o ganang mayang pangunahuna o panglawas maimportante. Lord, thank you kayo sa imong gihatag kanamong grasya matag adlaw. Og salamat usab sa kalinaw nga imong gihatag usab sa tibuok kalibutan amo kanang gipangandoy. Thank you kay Lord. Thank you kayo. Asap. Okay. Pero kisulin, ang atong suwatang po kanatong hatagan o pagdagan usa kini pinadakin ni usa ka lalaki nga magpatago lang sa ngan nga Pinoy. Akong problema bahay ni sa kong asawa nga ambot oy may daotan plano nako ako nga nung nakaingon ko nga may daotan siyang plano nako no inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo ha day ayaw lag kabalaka nini karong akong istorya kay wa ming kasabot karon sa inyong mga tirada. Cellphone gayo'y rumbohon mo atubang mag-tiktok dayon. Dagway bahalag hiwi, makita lang ang liki-liki. Ay, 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 ay! Paloma! Ay, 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 ay! Paloma gihapon! Otra vez kinilyamada, arikitas, mga papua. Naay inyong minikapan, murag iring, nasug ipan. Kilay ilang panipsan, ug ang ilong, sad ariusan. Dili brahan ang dughan, sa lalaki maoy kinaham. Ay, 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 ay! Hununga! Kukurukuku! Hununga ng TikTok! Ang ikatulong nga bula, ari kita sa mga istrikta. Naay inyong sapot, piit kaayo, klaro ang sampot. Bingal dapit sa wala, ang kamisonon labihang bughawa. Midyas abot sa paa, aron ang uwat di mulakra. Ay, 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 ay! Paloma! Ay, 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 ay! Ang anay nga nagbakya. Ni apay bagong arte karon sa atong mga babae. Magdalagdag kong pitaka ang sulod pulos lata. Magsulob ganig pinsil kat lugsanay gani tiil mabingat. Mubo kayo og lakang daw ang itik nga napusan. Ay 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 Paloma gihapon. Day. Ay, salamat kayo ni mo pre nga ni Ari karon jo. Ay day. Sige pre, salamat kayo. Dali na mga anak na nakasukay ako. Ako tatawag doon akong amigo ng lakaw naman. Lakaw mandayon oy. Nakasuka na ka day? Oh, nakasukay Ay, ako. salamat itaon. Abi na kong magkanta kong duhak album diri. Ilom dati noy oy, wa man gani ka bisag usa lang kakanta. O katuloy, utsob dito. Imo da ito. Ah, Ikaw din nag-compose ato. Di- Ikaw din nagkanta ato. Taka man lang kay. Lalo, Dali na kay forbida. gutom na kaayo. Lagi. Hahay, paitan na sa wahoy. Di man ka maong support siya ba na taon? Ilaglag na ito. Klaruha mo giyaw-yaw. Away, dali, mga oras ta. Sabi sudan, Christine. Ay, Christine naman. Dilya. Pagpili lang dito. Wow, ha. Daghan na. Hakin na. Oh, Unsa ko ni day? Oo nga naman.
Yun na, maurisodan na to. Kaya nga no di ay. Muna mo kagkaroon pa ka makaon ana uy. Ingon ko kapag pili lang. Pagpili diha kung mukaon ka magdili. Oo, murag karaan na day. Kung sa Karaan. may gusto nimo ka ng bag-o? Oh, bebe. Namo tay bag-o. O sa ibang ko, be. Ayaw sa kaon pagpagutom sa kay magpalit pa ko. Ah, kanada. Mo re. Paliti ko dito ka. Paghuwat ha. Ana ba? Mo na asawa. Pilibag yun ako ni kong asawa. Mahal yun kay ko da. Pagdali day ha, kay gutom na kay ko day. Ha, pakanon mo na to sardinas noon. Naibaw na siya nga, ay, excuse me. Naibaw na siya nga sardinas may gapon. Nya karon sardinas sa sad. Kisa tay ganahan kaon na sige sardinas. Ihatag ko ni Siro ang sardinas. Dugayang dilya oy. Dugay na palit sud anda. Lawag na na akong crawl ang sardinas. Gutom kayo. Mur kalipungon kay ko. Ay, salamat. Hindi an gid sa taon. Siya ron. Oh, Dugayang mo day oy. ay ko kapura ha oy. Kay layo kay ko gikuhaan ani. Ay, ba't sudan? Ha? Sudan. Sudan ba gutom na kayo? Pas mo sa tanim mo oy. Mao na akong gipangita. Kasi mo na mo kipangita ha? Yung ano? Wala mo bakit eh? Wa ka mapalit og sudan? Oh, niingon di ko magpalit og sudan. Ingon ka magpalit ka. Magpalit bitaw ko. Nya niingon ay ko nimo nga sudan ang akong paliton. Pag sure diha oy taon dilya. Pas mo ko nimo ani kalakiya da. Mao na akong gipalit. Usa ba mo gipalit? Panghimas mo ni. Ah, bungot sa ito'y bako tuod. Bako! Has kang paitan niya akong asawa taon. Wag kong kasabot ug mahal bagay ko ani niya. Ako man tayo narbaho taon. Pagkanon natin sardinas. Ngayon ka ni. Unya. Oh, Ay, Danoy, niaman lagi ka. ah, Kay trabaho. wa ko mo dotay. Nay. Ha? Wa ko mo duty. Nga naman. Ay, sapot ko sa bahay na eh. Ay nga naman, nag-away na sa mong deli ha. Awa man, naglagot lang ko na eh. Ay nga no, lagi. Kamor ang duha niya mag-away. Pag Mo ka ni. Unsa man ko na hinungdan, nagisapot man ko no ka, Be, aber. ako anay, ikaw ko na sa kumbahin. Ikaw nagtrabaho. Nya, tanang sweldo, tuwa niya. Unya, karoon ni kaon, sardinas na ipakaon ni mo, maik na. Ayaw mo ko na. Ay, basig wa na'y kwarta. Nahurot ng gihatag ni mo. Ang kwartang imong gihatag, impas di na kong hurot. di kong tuwa na di kong tuwa na tulo pa kaadlaw gikan sa mong sweldo. Ako gihatag niya tanar. Karon sardinas na yun. Grabe naman sad. Ana, ang basig ayan ang gusto. Hilig sa sardinas. Oh, o gusto siya sa sardinas, di siya mukaon ta na sardinas. Dili kay hasta ko pagkanon ko na. Naibaw na siya nga kabuyon ta na sardinas. Ana, sunod. Ayaw ihatag tanan ni mong sweldo. Pagbilin o para mo. Para doon na kay mapalit kung sa gusto ni mo. Yaw-yaw na siya kung di na ko ihatag tanan ko sweldo. Ana, naunsa na ba taon mo ay? Mga dagko na mo tinoy, ay, di na mo mga bata. Kung unsay angan ninyong buhaton, sabuti ninyo. Bahala to siya na eh. Lakaw ko eh. Kanata diyan ibig, tumal ko eh. Pastelan, baya ninyo. Ay, dali-dali nga reskusena. Sige, lingkod sa diha kay sukaran ta ka. Salamat na eh. Yun ang sisudan na to na isabaw. Ana, Kanada. Kanon mais ha. Mao na akong pangita. Oh, maes, Yara, sabaw imong gipangita darang sabaw. Oy. Susabawan eh. Meswa. So ito'y. Sardinas kaya po na eh. Nga naman di ay, doon na kay gitonol. Nabag. Na kay gitonol doon ipapalit og sudan, magbuot ka man. Kidort mong duha na eh. Kidort mong duha. Paita may adit. Wag yung ko inahimo atong panahon na yun. Nakakaon na lang yun ko. Bahalag yung miswa. Basta nikaon na yun ko. Day, dilya na ko. Oh, unsa man ka oras sa mo uli? Dugay siguro ko, overtime ko. Unsa mang sudan na ang gusto nimo akong lutuin? Kuan, kanang paduto na niya para si mo. Para? Para nimo ba? Di ka mukaon dire? Overtime lagi ko. Ang ahon niya, kaon pa ko. Human, nang trabaho mo, uli ko niya, balik na sa ko. Di ba ang ako ba maghuwat ko nimo para magdungan tatag kaon? Una lang diya kaon day. Dugay po guli. Kasi pas mo hinuon ka. Sige na, kaon lang una ha. Kaon lang diya mo. Oh, sige. Ay, unsay hats? Dili na mukaon imong banay hats. Ay, lagi yot uy. Unya. Wa ka magdudaan na. Dili makamamugdungan og kaon.
Kanarang day off niya yut, magadungan mi kaon pero ato may mga on sa gawas. Uy, nindot kaya ko na ito mo mga on sa restaurant, no? Sa restaurant ba oy? Ato ra mi mga on sa among silingan oy, kanang kananan sa among silingan. Sabi na ko restaurant mo mga on. Restaurant ba oy, dili oy? Hala, no? Mura doon ako nahalataan na yan. Ngano dayon sa bote mo ipasabot yut? Kuan kining pakan ako no permi og lami ang pagkaon yas. Kanang dili siya magmahay ba sa iyang pagpanarbaho. Lami ang pagkaon ng ipakaon mo niya. Sorpresaha siya yat. Sorpresaha. Unsaon lagi nako yut? Baka na permi og lamian nga sudan imong banayas para dili ka mailisan ana. Naunsa? Mauna. Kay kanang mga bana, usa silang gipangita sa ilang mga asawa. Kanang muluto yan. Kamaong muluto. Ikaw, kamao man ka. Kamao oy. Pues, kanang mo ay buhat ayat. Asa naman is Tinoy oy? Shadow di siya ganahan ani akong giluto nga humba. Pero unsa naman taon ng orasa? Uy, hapit naman mo alas 9. O baka ni magbinuang ng tinuya ni. Pero huwaton ko lang yun. Kanina naman unta siya ni Aw. Lasing ko ragod kutob ang trabaho. Nagkaroon gabiin na kaayo. Pagkit mauli. Ay, kawa baka ni magtinunto ng karaho. Bantay lang yun bitaw ng tawhana. Ug mahibawaan ko lang ay nga may milagro ning gihimo. Bantay lang yun din ako. Pre, kaning kuan ba pre, tiwaso na lining usak bitilya pre. Kanya pre, malhin ka pre. Asa tang malhin, pre? Transferring ba? Transferring. Asa man? Ato tas kidlap ah. Dito sa kunsuki ba? May dito ginadagang bag-o pre. Asa man na mong suki katong tsabihon, ha? Mga bag-o ko noon. Yan na siya, mo mag-ihas, mo mag-tuas, karampan na ko. Ihas, banimo anak, unsa maka eh. Wala ko kasulay, anak pre. Ngayon na, anak pre, probida. Diba? Magusuy-sudo na. Yusa. Yusa. Magsawa ka. Yusa, ako sa nang imnon. Sige. Yes, sum-sum ko ni Tondadris. Yeah. Wow. Miya ay katanlas. Makasuhod ka na dito niya pre. Ha? Nya may makailan niya ka pre ba? Magsige nagabalik-balik dito. Sure? Sure ka? Mao nga suway eh. Unsa man na siya? Yan muli lang sa bahay. Pag-ibiin na kayo. Pero ba't ito kay Bao, taon kusawan, kainom, tagamay. Putanas na akong sinahagda ko. Yung ka. Ano may tagdanay si mong asawa? Yung bitaw ka. Gusto ka nga di butan akong naong? Ha? Tuwad ko niya akong lubot mo istorya. O lagi. Be. O lagi, tungod sa yung kabuang din ako ganahan. Nya, mo na ni Hustor gayon, pre nga maglingaw-lingaw ka. Kaya di naman kaganahan mo sa inyo. So mo ko. Sige lang pre. This time lang. Tigaan lang sa tigang higayon. Tigaan ko niyo mo na magsanilas ka. Magsinilas, sanilas ko. Ge. Sunudan lang ha. Sunod lang pre ha. Okay. Sa tayo bala taon pre. Lison kayo manuroy tayo, tayo bala. Langanin kayo ng matay bala na itong bulsa. Maulaw ta. Mula tinoon, no? Sige, sunod na lang. Kanang bagotang suldo, pre. Kana. Sige. Okay. Tiwaso doon, pre. Okay. Mamam. Wa ko padasa ko kumpare taon ng mga tumya ng barbar. Mao nga sa dihang harot nga mong giinom taon miuli ko sa bahay. Nagana ko daan tingali gitsahan kog iring sa akong asawa. Daghan tag kinawrasan ni kaugma. Unya. Ano na ako sa bahay. Mata pa rin, ha? Kay nagpiyong day ko. Siyempre, nagmatag yun. Kaya sa akong mata. Yeah, di Klaro nang wa ko magpiyong. Di mo kubog-kubog na. Manong karon pa man ka? Ganina karang alas 5 ni out. Unsa na rong orasa? Hapit na alas 11. Dito ko ila pa rin turo de. Nya di ay, di ka magpahibaw lang din ako na unsa na ka. Sorry, limot ko eh. Sao, nagtuumang ko nga. Kaulir dayon ko niya. Langay naglami mga inom na mo. So, nag-inom gid ay mo. O, nag-inom. Sa diyan. Maayo sab ka ko mag-inom mo no? Kay di ka kamaong mananghid ako. Unsa mo ko diri haligi ko? Ako diri sigog paabot nimo. Nya nikaon na po ka. Ha? Ha? Nikaon na ba ka? Mana oy, nagkaon ako. So di na lang ka mukaon ron. Mukhaon oy. Ang sabi sudan diha. Sardinas. Ha? Ang ganina to suod to pero sa panihapon nagluto og humba. What?
Nagluto ko humba. Kanantiyan sa baboy, akong gihumba. Inhila magalit ang tiyan day. Ang kaon lang ko ana day. Bidagi kabuhi mong to ako. Kabuhi ko ato ganina. Karon naghilab taon. Sukari ko dito day kay mukaon ko gumba. Oh, come on. Suka na to higayon na. Pulos yung baboy lutuon sa kusawa. Pamahaw, baboy. Paniudto, baboy. Panihapon, baboy. Makaduda kayo? O niya? Dali na tinoy, mga onata. Suka na ka, day? Dali na gani kay mga onata. Oday. Suko. Sige, lingkod na diha. Utan lagi ni ato sudan Bisaya. Para ako, anak. Di na para imo. Daran para imo, oh. Wow. Humba na naman. Hawag yung lahi, day. Kini na pong humba. Pero di siya na ito permihon, oy. Sige. Unsa man gusto nimo? Gusto kag adobo? Kanang kinupusan? Loko na, day. Pida. Problemi-lami na da. Ugma. Lutuan ta ka, anak. Okay. Singan, pre. No, usab nang ang kitang liyog so asawa, pero nindo ta kayo. Wala si Mateo anong gusto lima. magkana, pre, nga. Lima ka pre sa una, pakanon na ko ng sardinas. Pero karon, sige ng baboy pre. Wow. Kapon, litson paksyo. Wow. Unya ganiya, humba. Sige, humba taon nang pirmi ang lutuon taon para nako. Lami sa kayo, mao na paborito to. Humba, adobong baboy, litson paksyo, mao na. Tukan ko na. Gutom ka, ha? Gutom ka? Mao ba, pre? Oo nga naman. Wa juga ka matiko da na, pre. Nga, ha? Nga unsa pre? Wa mahugot imong tangkugo, pre. Naabit ako usahay, pre. Gapon siya, lipo ko kalit. Kana. Oh. Nga. Wa ka magpa-BP, pre. Nga. Basig high blood ka tungod, high blood ka. Tungod sa pagsigil mo kaog baboy, pre. Pre. Ayaw kumpiyansa, no, pre. Askan tayo durar ba na sakita, pre? Ang awards na. Kining gipakitang kausaban sa akong asawa, pre. Kining kinaiya niya nga, sige ko kan og baboy. Ha? Wa ka na niya gituyo, pre? Wa ka niya tuyo, Basing ka, no, pre, no? Gusto siya mabatay ko, patiyor ko niya. Unsa, pre? Sige na, Tinoy, kaon na. Daghan kinang sudan na, ha, imong paborito. Kinupusan nga bulaklak. Humba nga lata kayo. Dugo-dugo. Kaog mayo, ha. Polos baboy, day? Klaro, anak, na di manok, anak. Unsa di ay, mo man na imong gusto, di ba? Tagaan tagakutan, dili ka. Tagaan kag sardinas, samot magyaw-yaw ka. Kaon dihag maayo. Day. Ulos na imong paborito. Para karong gabi, day impilya. Pinakupsan ko. Murlain na nila. Pero patiyor ko sa kuwasawa. Patiyor ko! Di ako problema ron. Hinibaw ko may kalagot akong asawa din na ako ba. Kunya, ron kalit niya papakita ka usaban sa mga lihok. Murag kaduda kayo. Murag patiyon ko niya. Tungod ba sa kanang pagsigi niya pagkaon akong baboy. Ang tinuod na ba? Manakita ni tawar akong lihok. Usahay, murag matuyok akong kalimot taon. Lipong ko. Di ka kuya yung blood taon ka ni. Kunya, karon, baboy ni sa nabusudan. Usa patiyon ka kuha ni sa kong asawa taon. Bam, unsa man kung kay pasultiyon, bam, ati pres. Unsa man? Kuya Gili. At sabi mo kita imong uyab. Unsa man? Unsa man kung kay pasultiyon? Tinoy. Thank you, Lord. Salamat sa tanan. No niya, Mama Mary, salamat sa papagampo. Inday Jane, katong mga edad-edara na, ang ginom sa dato, Panyawan Coffee Mix. Mauna ilang ipag-inom sa mga matured na. Said Panyawan Coffee Mix. Katong mga matured na. Nya, good morning natong tanan. Okay, Ate Pres? Og ako sa pasalamatan ko yat ang tanan nga nagtumal. Nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule. Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood,
kolesterol, katutaas ug sugar. Munang agsipyat pag inom kada adlaw gyud, kakulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan, ug usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo maong gihapon, usa gapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong una ka mukaon sa imong paniuto. Maong gihapon, inig panihapon nimo, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan sa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Og alang ni atong na problema sa kidney o UTI, ayaw na magkabalat or kahadlok. Tungod kay dunay na makapaalibyo, makatambal, makaayo anang atong gibati bayin sa kidney o UTI. Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ta kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, salamat kay Ate Pres ug sa tanan mo nato mga kaisunan nga migamit sa tuang Sid Element Oil. Thank you kay ninyo tanan. Salamat sa paghimo ninyong number 1. Sa tuang tinuod gyud nga numero 1 nga haptas kay gipahumot, gipakusgap, gipaepektibo pag gyud din nato ato ang Sid Element Oil. The best gyud kay nato haplas ato ang mga parkit sa kalawasan, labi na niya dapi-dapi nga mo sakit. Tungod na mahigdata nga matikilid ta dita kabaliya nga atong hawa kana. Mo sakit man gyud na kun idadara na ka mao nang mahaplasan na nato og Sid Element Oil kay mawa na kadiyo tra kay kaupayan ana tungod sa ato ang Sid Element Oil kana atong mga bagtak nga bikugan kagid unya kanang mga paso ug unsa pa dali labi lagi sa kuto oy ilikay ang atong mga anak sa kuto ko natong hisuan og Sid Element Oil kay mga mutikangkang ra na ang mga kuto diha og ilikay pagyuta sa dinggi kun manghaplas ta sa Sid Element Oil nga anha ra nato mapalit sa butika pero di mo makapalit sa butika pwede ra mo order og Shopee o tan-awa lang diha sa Facebook like ang page unya i-subscribe unya comments mo din sa ato ang Sid Marketing tanang page nato diha Sid Element Oil nga page tan-aw mo din ha kay naa diha tanang mga produkto nga gihimo sa Sid Marketing unya thank you kayo sa tanan nga mga migamit gayud bang. Yes, ayaw sa pagkalimot ha sa ato ang mga kabataan nila sa ato ang mga ginang sa panimalay para magpabiling kitang gwapa o pinangga kita sa atong bana, Charles. Usa sa kuno nga magpabili na nga mamamintain ang atong beauty. Ayaw ka makalimot sa ato ang Celebrity Kodik Beauty Soap with glutathione na papaya extract. Adunay natural moisturizer. Magpabilin ka mong kutis artista o younger looking. Labi na doon na ka mo mga up-up, doon na mga pugis-pugis, doon na magkaya mga whiteheads or blackheads. Celebrity Kodik Beauty Soap. Labi na ka mo di ham, Sister Mia Alcalde diya sa Laguna Club Cebu, Jalen, nila niya Rosie, ni mga Sister Juana, yung sab si Agaw Gari, diha sa Lagunde. Ingo man sab kanimo diha, Ma'am Susan, ayaw ko makalimot ha, imintin may binawdo na kamoy mga lakaw sayo ligo. Gamit ang Celebrity Kodik Beauty Soap. Thank you. Ate Pres Okay, ang sender na ito karong adlaw, Goliath. ang atong sender Ate Pres mo si Dudong Tinoy. Tinoy. Kini si Dudong Tinoy Ate Pres na problema ni sa primero reklamo siya bati kay Sudan. Yeah. Karon na iyang asawa ambot may kalagot magkano niya. Kada Sudan Ate Pres pasuwaon siyang baboy. Baboy buntag udto hapon humba nya. Grabe ra pud. Kanang balbakuwa nga baboy pwede balbakuwa kung baboy ito. Lami Baka gyud di ba? Unya apretada bisag unsa lang kuno basta. Oo, mo na Tinoy. Tinoy lagi. Nya bisag unsa Ate Pres baboy bisag unsa putahi baboy. Naingo siya karon among sudan baboy sad. Sa tinuod lang nakita niya akong tagkugo kuyawan siya Ate Pres. Wa kuno kani magdumot ang asawa di pa kuno siya patiyon Ate Pres. Nga naman ko ng baboy ban. Wala pagtadi sa una na baboy ban. Tandaan sa mga sudan sa una Ate Pres. Kuan man. Pisa ganan, reklamo ba siya? Daghan kay istorya ba? Yung asawa di ay sige ganahan di kay kuan ha. Paboritong baboy, adobo. Paborito, adobo yung paborito Ate Pres. Adobo niya kanang mga humba, kanang mga linat ang baboy unsa pa na diha. Mauba? Ug daghan pang uban pa nga mga putahi nga gihimo sa baboy. Porbida. Baktiin ka na si Mana! Lisura, Ate Pres, ang butang. Mga na reklamo ba? Unsa kuno iyang buhaton. Doon na ba kuno pagdumot iyang asawa niya? Unsa may kasulti diha, bam? Unsa to? Doon na ba kuno pagdumot ang iyang asawa nga to niya nga sige siya pagkaog baboy. Mao na iyang sutaon, mao na iyang simbahon. Apan sa dili pa, adula kita ipaambit dire, no? Kung ari ka sa Mateo 15 verse 10.
O 11. Matod pa diri ni Ginoong Hesus, dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundi ang mugula sa iyang baba. O gipadayon usab niya diri sa verse 16 o 17. Wa ba di ka mo makasabot nga ang musud sa baba sa tao, mupadung sa iyang tiyan ug unya muguwa sa iyang lawas. Apan ang butang nga muguwa sa baba nagagikan sa kasing-kasing kini mga butang nga mao'y makahugaw sa tao. Ang mga daotang huna-huna, pagpatay, pagpanapaw, daotan nga pagpakigilawas, pagpangawat, pagpamakak, daghan bang ibutang diri Goliath. So dili siya mablaka. Kining gipakaon karon sa siya man sa kuy sigaw-yaw nga sige lang buhat sa sigaw-yaw. Mao lagi. Pero ang iyang reklamuhan bang waan na ba mga kanang unsay mahugaw. Ang iyang asawa sige siya pagkaog baboy lagi usaon man niya. O kay primero sige man sa sigaw-yaw nga anong ang buwan ang sudan buwan sardinas o mao lagi. Unya, murag na kalito ko pud ang asawa nga kanang na ang akong buto sa bot ang ayang budget og sakto ba pananglitan og gamay sa budget mo tong batis lang sudan. Karon lami na slag sudan, dako pud tingali budget ang asawa. Ari gituyog sa asawa, gusto rin kag gidana ha. Naman. Kaning asawa nga inana mo murag unsa man na kanang Pagdumot. Oh, kanang galagot ka. Galagot. Ba na ba ni? Tinuod. Ayan na day. Lang sa yung lain-lainon kundi ay kwarta kinang lain-lain. Ako Ate Pres, manang wa mi gyud milain sudan si Lisa, utan, buwad. Buhangyo taon ko Ate Pres eh. Lingko, Liz, kanang pwede ginamos. Isa? Ginamos. Ma'am, sa mo itong high blood. Nagpalit ko ginamos ito sulanggo Ate Pres. Kada bang bawd nun nga dagko gamay. Hugasan bitaw nako Ate Pres. Gipalut ag hugasang juwil, iyang giluto. Bitaw ahos. Ahos kamatis, nya bumpay pastan, wag gyud parato aton. Lambian Ate Pres. Sus. Aning Oh. tibandaan og ni Ma'am Yuli. Oh. Nagdisal sila inana. O gihugasan nila gikan sa isla, sa isla sulanggo. Kayo lang. Astang lami pero buyag. Baon ni nakaandar sa akong kidikidli gamay ni. Wala, sakit. Tinood na. Oh, ayag yun mo kumpiyansa lang sa danang. Sige, ginamos sa buwan. Ginamos, hipon, buwan. kanang mga kuan, chichirya nga mga para. kana. Grabe na, magka-kidney. Oh, manang di gyud ana maayo mo. Lain pa paambit ako. Paambit. Lain pa ako paambit kung ari ka diri sa mobalik ta sa Old Testament, no? Ari diri sa basahon ni Job 33 verse 19. Gingon diri nga badlungon niya ang tao pinaagi sa sakit og pantuson pag-ayo. Dili na ganahang mukaon ang masakiton, ludon siya bisan talabing lami nga pagkaon. Lami pa man ka ang humbay mong paminaw dong. Oh, lami. Oy, di kaon Sabi nimo. nagman pagkaluto. Oh, di pananglitan og masakit kita Goliath, gingon day ring usa din sa pagbadong sa Ginoo nato. Tinawda. Kuno na kitay balatian nga moabot sa ato ang panglawas. Tinawda. Karon, Badlungon ka. kaya nagduda ka man, istoryaha imong asawa nga anong sige naman lang kog humba pa ilin-ilin sad pod unsa man imo pangpatay ni ug pangbuhi no Sorry, sige. Mauli gusto nyo. Kaunig ba yun? Ano ba? o kay kuan man god ka nang unsay nga niong sa una magyaw-yaw mo sa god po siya nga way lami ang sudan so ang buhaton na lang nimo karon ha dong nga maingon nimo asawa pa ilin-ilin sad kuan sa mga green leafy vegetables aron mabalance ang iyang diet May kanang sayang asawa pasinugo. Mao lagi sinunggo natin. Gi reklamuhan siya. Nay ina nang tao. Pasinugo. Sakto Ate Pres pasinugo. Hoya ba, mo sa bala to ikasulti na. ang iya halang ana nga iya halang istoryahan niyang asawa. Istoryahan Oh, lang, istoryahan ni mong asawa unya kanang na ang unsa may imong tumong gyuday kanang imo gusto ka nga madaot ang akong lawas masakit ko sige man ni pang high blood panghumba pang atake man imong pagkaon so ya kuno na ba kay makita da siyang lamisa nga ibutang prutas o tanon o dili lang puro humba ug mao na parang kay gud siya sa may iyang tuyo do na pa ba siya pagbati nimo do na pa ba siya pagmahal nimo gusto ba siya nga masakit ka ingana Mao ba? para inig abot nimo inig lingkod nimo sa lamisa na ditoy prutas, pinya, mangga baka ha Apil. Dayon di apo diri ka ng Apil. o si termino na dito kanong kamuting bagon nga ano si termino na sa Sudadlan Sweet potiti. kamuti baka na bang murag Sweet sana potito lagi na ilang tawag doon. kamuti dahon bayot Ako din dahon? Wow, uy. Agay. gay ba si termino Ay ana nalagi ng Inglesa. Kinilaw gay. Kinilaw gay. Gay na lang. Ay nalagi. Pagkita ana Ingles. nabalunggay gay naabasadroy ka munggay kana mga ana ba dili kay puro lang humba istoryahin ninyo aron mahusay ang inyong pagpuyo no Bitaw, alipaw na ba ng humba? pagkaon niya gubot ang inyong pagpuyo sige away bis na sa lamisa kamo sige mo bangag-bangag why grasya timan ika na nga atong pagkaon katang naa sa lamisa ni tambong nato itawag sa nakog second altar
Aha. Oh, ug salamat sa pagpinangan sa itong dalumanon. Kaya ko ang paso.